Gibasol sa mga residenteng apektado sa baha sa Bangkal, Davao City ang wa panahuman nga flood control project sa lugar. Sa nato ang detalye nini pinagi sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, wala matiwas nga dike project ang gitudlo sa mga residente nga hinungdan sa pagbaha sa Taal 1, Bangkal, Davao City niadtong Martes. Samtang ang mga apektadong residente padayon gihapon sa pagpanglimpyo sa mga lapok nga dala sa baha. Human gipanglimpyuhan ang mga balay nga gibaha. Dinhi usab sa ilahang kapilya ng limpyo ang mga residente sa Taal 1, Bangkal, Davao City. Nagtinabangay na og limpyo ang mga bata og hamtong aron paspas nga mahinluan ang ilahang kapilya aron usab nga magamit na nila kini ang nakapalisod sa ilahang pagpanghinlo dinhi kining mga baga nga lapok. Tubig hina kay tubig. Kanya ang lapok asa ipamutang. Kay hakuton man. Kay di man pud pwede ni og paugmaan pa ni kay mo uga lisod na kayo pa nun. Walang gibenihan na namo. Ang taga-ancillary services unit ug City Engineers Office gipangtanggal na sab ang mga lapok nga mibara sa mga kanal. Gipanghinluan sab nila ang mga dalan. Kagabi napulaw na usab daw ang mga residente sa pagbantay sa sapa kay basin mulapaw na pod kini tungod sa kusog nga ulan. Aksyon na sad man, ang hipos na sad ni. Napulaw na pod mo. Pulaw na sad. Wala sa tunog-tunog. Grabe. Sagad gayud mo baha ang lugar kung mubunok ang kusog nga ulan. Pero mas paspas daw musaka ang tubig kaniadto. Itandi karon nga nabutangan na og dike. Apan putol-putol kuno ang pagtrabaho sa flood control projects sama na lamang dinhi sa may Teachers Village kung asa nakankan na ang mga yuta daplin sa sapa duol sa mga kabalayan. Naghinaot mi sa atong malandong nga mayor nga mahumanan ni siya para ang mga katawhan di na magbalaka kung panahon sa ulan. Kay nahadlok sila kay siglag baha, ulan, baha dayon, maluoy pud ba ang mga katawhan. The problem is dunay gid tay gaps na nabilin kay tungod dunay pipila ka mga residente na nagmagahi na pasudlo na tong proyekto. So karong 2020 dunay tay upat ka projects diha na magtotal og 226 million no? Along the river stretch na dunay nakaalat po na pondo para masettle na nato itong mga problema nga to sa 2019 o ma-fill in na nato itong mga gaps sa itong mga flood control projects. Nagpuyo duol sa sapa ang pamilya ni Nanay Rosia kay walay kabalhinan. Busa kung mukusog ang ulan, mangandam na lang gyud kuno sila. Nag-andam ng gihapon mi mga bata hipos na namo tanan, mga bata wala na. Ya ang among ginabantay ang pag-alarm dito, pang alas 3 o'clock man to no. Wala na mga bata. Sara ang DPWH Region 11 duna nay 4.4 billion pesos nga pondo alang sa flood control projects sa Davao City, especially sa mga river basins. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.